Ang kamatayon nagpadayon sa paghulga natong tanan og naghatag ni og dili tiaw-tiaw nga kabalaka og kahadlok sa mga tao. Kinsa man ninyo dinhi ang dili mahadlok nga mamatay karong adlaw ta sa kamot. Sige, kanang ni isas kamot karong taod-taod paimna og hilo, muriatic acid, tunoli ko no og mudawat ba. Mao na nga ay na lang ko ninyong ilad-ilara. Hadlok kitang mamatay. Nga naman, tungod kay kining kamatayon, bunga kini sa sala. Ug ang sala naghatag yun og kahadlok. Mao na kanang mga taong sadaan matod pa ni Kristo adto ginasngit-ngit, di na mo pa saya-saya sa kahayag kay mahadlok sila nga makit-an ang ilang sala. Kinsa man dinhi ang wa gyoy sala ta sa kamot. Tanawa hastang choir wa gyud mo isas kamot. Nga naman kay bawat ang pulos ta sad-an. Unya unsa may gibuhat sa Ginoo tungod kay siya man ang nagbuhat natong tanan, siya man ang nagbuhat sa kalibutan, mianhi siya. Unsay hinungdan nga mianhi ang Ginoo kay gihigugma pag-ayo niya ang kalibutan. Dili nianhi siya aron lang magpakita nga gamhanan siya, magpakita nga sikat siya, kung dili gugma ang hinungdan nganong ni anhi siya sa kalibutan. Lingiyay mong tupad ingna nahigugma kas atong kalibutan. Ingna kano daghan ra ba nato ang gihigugma ang iya ra gyung kaugalingon ug ang iyang pamilya, pero wa mahigugma sa kalibutan. Pasabot og mahigugma ta sa kalibutan ang tibuok yung naa sa kalibutan. Di ba? Karon gideklarar na gid na sa atong mga environmentalist nga dako na kayog damage ang atong ozone layer tungod aning pollution, tungod aning mga aso gikan sa lain-lain lang nga sinugdanan, mga sunog, mga kompanya nga siging aso, mga factories, tanan aso. Porti na yung pagkadaota sa ozone layer nga hinungdan kuno aning global warming, climate change, sige ng baha, sige na ning mga bagyo, mga tsunami, mga linog tungod na sa climate change, global warming. O kana, kalibutan na ha. Gideclare na sad nila, labi na din sa Pilipinas, nangaguba na ang atong forests, ang atong mga mountains, mga bukid, ang atong mga water tables underneath, ang atong mga dagat, labi na gyud ang atong mga kaning baybayon, mga coral reefs, ang atong mga katunggan nangamatay na. Ang uban gipang guba na gyud. Gihimo ng mga karsada, gihimo na ganing mga buildings ang kadagatan. Ang atong mga tuburan sa tubig na contaminated na. Ang atong mga sapa nangaguba na. Jutay na lang kaing sapa nga pwede pa kang maligo. Kasagaran ros mga sapa, hugaw na kaayo. Din agay takapanglaba. Din ata kasagob og tubig dito. Mga 1980s, makasagob patag tubig. Karon, gubao na. Ang mga naong sa mga tao karon nangaguba na. Wa nay mga kilay nga tinud-anay, wa nay buhok nga tinud-anay. Ang color na usab na. Hastang mga ilalom sa babae, labi na gis babae, porti ng daghanang mga pills, gitumar, gipanglaygit na, gipang-ayudi na, nangaguba na sterile na, di na fertile, gi-sterilized, tungod anang mga pills. In general sad kita na nagdaan natang mga cancer cells, mga diabetes, naa na nato tungod aning daghan kay mga chemicals nga atong gipangkaon sa atong palibot o sa atong gisod sa lawas.
Kinsay hinungdang naguba ni ang mga tao nga matod pas unang pagbasa masupilon sa Ginoo. Di na maminaw sa Ginoo o di na mahigugmas Ginoo. Nakalimot na sugo sa Ginoo sa gugma. Oo na siya. Giling nga imong tupad. Ing napamati na ko, hapit na ka makanser. Ing na. Oh, ay ko gilara sa siging kaon ninyo ng chemical. Kay bao man advance na kaya itong siyensya karon oy. Kay bao kaayo sila nga kanang mga preserved, kanang mga preservatives, kanang mga mga chemicals nga gipakaos mga baboy, mga manok ug uban pa, kanang naas mga soft drinks, mga uban pa diha, pulos gina na chemicals nga makahatag na tog cancer. Pero sige lang gyapon, sige. Kanang musupak kita ba? Musupak 'yon. Supak. Yan napagitay mga inconsistencies. Inconsistent kay tastanan. Ang samay ako ingon inconsistent. Ginaingon nga makadaot kuno sa atong ecological system, sa atong ecosystem kung putlon ang mga kahoy. No? Makadaot na dili. Makadaot. Kaklaro ana mao nang kunuhay istrikto kay ta nga kanang mga kahoy na adaplins dan bisag ni encroach nag mga 1 meter 2 meter sa mga bisan sa mga national highways di gyud putlon kay ngano man masuko gyud ang in charge sa atong gobyerno ana kay makadaot na sa ecosystem. Pero naay dagko kay mga subdivisions, dagko kayong mga bukid gipangbungkag, mga kahoy nga wagtang way nasuko. Tutok ba muna ako? Di ba? Nya gipang-ilisan nag mga buildings, gipang-ilisan ang mga atop na lang, mga simento. Wa na'y kahoy. Way nasuko. Pero naano'y gabarog dihang kahoy sa National Highway nga obstruction, daghan na kay nangamatay diha, nga ospital tungod kay parok diha. Nangasabod anang kahoy, wa gyud putla kay makadaot kuno sa ecosystem. Yag madaot ang ecosystem, mga matay kuno ta. Pila na makabuk nga matay ang mga kahoy na daplisdan. Mao na siya inconsistencies. Napatay giingon no obstruction. Kinahanglan mo sit back yung kag pila na 1.5 meters gikan sa kilid sa karsada. Anaay na nag-construct ng mga balay, bago pang i-construct, ang kilid sa bungbong na agyos karsada. Gibutangan pag yung dakong bintana, kay naghimo de ay sari-sari store. Anha mamalit sa kilid, anha na magtungtong sa karsada ang namalit. Unyag na ikusog kay motor diha nga naka-anasad. Matapsingan. Maigo. Moingon na itong naninda, di na nako problema kay panginabuhi ning ako. Yang kinabuhi sa imong isig katao, gamahal ka ana. Way ni badlong ana. Ay dagan niya. Napay mga leakings ani ato mga tubig din hikaros karsada, naas karsada nagsigig baha. Tungos ang adlaw hapit may makaligi sa motor nga nagsugat namo unya na-slide anang tubig, ni kalit lang og ligtiw ang gabuwag ang driver og ang motor, ang driver galigid-ligid padung namo muhunat tarbaon ta migdagan may gani kay naka-brake mga hapit nga duha na lang kadupa maligsa na namo tong galigid-ligid nga tao kay nabuwag siyang motor kay nadakin-as anang gilumutan nga karsada tungod anang tubig way hunong siging dalos niya na din sa ato naot unta tagaan nagpagtagad sa atong mga in charge. Pag magsigig pasirit anang tubig kay naglimpyos motor pero perting hugawas karsada. Tungod sa ilang pagpanglimpyos ilang sakyanan ug sa motor nahugaw ang atong karsada. Mga buangon gyapon na. Sama na. Why gugma? Ang gugma di ay mo'y makaluwas. For God so loved the world that He gave us His only Son. He gave up heaven in order to be with us. Mo ni karong gapingta kay timaan is kalipay nga naay Ginoo nga naghimo nato, nagmahal nato, gi-give up niya ang langit aron lang
magpakamatay haron ta maluwas. Kita sa doon ta mahigugma sa doon ta taning ginuhua, i-give up sa doon ta nato ning ato mga attachments aning mga butang kalibutanon aron mohigugma sad ta sa tibuok kalibutan. Kana lang mga parking diha sa mga daan, kanang parkingan, ang daan nga para sa publiko imong parkingan, i-give up kuno na. I-give up ng imong sakyanan ug wa gyud kay parkinganan ana. Ibaligya na nya ang halin ipalit og slots. O kaha ang halin imong ipabuhat og balay sa imong silingan. I-give up ng imong sakyanan nga naghasol-hasol anang daan. Imo man kanang sakyanan nganong imo manghasolon ang imong katilingban nga imo man na personal. Di ba? Hilingya imong tupad. Inawa ka mo parking sa kalsada. Di ba? Naato na nang i-give up. Kanang atong kahangol anang kwarta, kahangol gid anang kwarta, mag-graft and corruption na lang, maghimo na lang tag pollution sa palibot, tungod lang gyud kay gusto makakwarta, i-give up na nato. Ni give up manging Ginoo sa nindot kay langit, kada pa bang nakahatag og damages sa atong kinabuhi? O kamusang na naggubat nga mga nasod, na nag-away nga mga politicians, nag-away nga mga leaders dinhis atong katilingban, apil na ning nagwal, kaming na nagwali, nag-away na sad tungod lang anang usahay kulikta. Ato na kuno nang i-give up ang atong pagsigig pagarbo, siging away, give up. Kay ang Ginoo gani ni give up sa iyang langit. Di ba? Kanang inyong mga sala nga mo'y nakahimog dagko kaing damage, silot sa kalibutan, puyo-puyo, way mga kasal, same-sex union, siging abortion, siging kabit-kabit, siging premarital sex, sigi anang porn. Apil ba niya na usahay sa ato na kuno nang i-give up. Give up. I-give up na na. Kay mga sala man na. Ang Ginoo gani ni give up gani sa dili sala, iya gitong gingharian, kita na bay di mo give up, dili mo biya aning sala. Kay mao ni nakadaot nato. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri si San Pablo nga apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Patay pa ta, gibanhaw na ta. Pasabot, giandama na tag pagkabanhaw. Ready na ba ang pagkabanhaw? Ang ato na lang, ang pagsubay na lang ni ana. Hinumduman unta na nato kanunay. Kay matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Kana bitang malimot na tas Ginoo mga igsoon, maamang gid ta. Nge. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na gusto kang maamang. Ing na ba? Gusto kang di na makasulti. May kamong mga ginikanan nga naay mga kabit. Kamong naay mga kabit nga ginikanan. Makasulti ka mo sa inyong mga anak nga nagminyo, nga ayaw mo pagpangabit. Di oy. Mutakom imong bawi ko. Sultihin ang imong anak nga ayaw pangabit. Nga naman, naama sa kay giminting kabit. Kamong mga barangay officials, government officials, apil naming mga pari nga nagparking anang karsada nga public road, makasulti ka mo sa inyong silingan nga ato ning hawanan ang karsada, dili ni nato parkingan. Di oy, magsigil mo. Sige kong ingon, mga barangay officials, limpyuhin na ninyong atong daan aron dili na kuyaw sa mga hazard ngadto sa atong mga katawhan. Nga naman, mao man say na marking. Pero katong wa mo parking, arisgado katong hawani ni dinhi, hawani ni. Nga naman, wa man sila magbuhat ana. Kamong namuhi og baboy nga
nga porting bahuan na inyong palibot, hasta pagani kilid sa kapilya, ighuman na tugmisa mo, sakit akong os, kasakit sa baho sa gikas ad sa inyong baboy. Makasulti ka mo sa inyong silingan, nga ato ning hunongon ang baho din kay pollution Dili, matakom imong baba. Nalimot naman kas Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Pero kamong namalit og slots, makasulti ba mo sa inyong silingan nga pamalit mo og slots? Makasulti mo dili? Makasulti. Kaya nga naman, maayo man na nga buhat. Di ba? Kamong nanghatag og balay sa inyong isig katao, inyong gipaayo ilang balay, makasulti ba mo sa inyong mga silingan nga tabangan na tug-ayo ning mga balay nga mga gubaon? Makasulti mo? Dili. Makasulti. Oh. Salamat sa mga namalit og slots. Na iniingon ako, Padir, ayaw na nagpakpaki ang namalit og slots. Ang ako sang gitubag niya, ikaw nipalit na ka kay di ti ka pakpakan. Magsadya ta sa namalit aning slots, no? Salamat kaayo. Bahala na mo moingong dili papakpakon mo, pakpak yo ko kay lipay kay taanig kadako anig natabang sa tong katilingban. Nawa ha? Ang atong SBF dag karon para ni sa atong kumbinto na natay halin nga 14,556 slots. Nya naapay 45,444 slots nga tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Praise the Lord. Ang ato sad nga Divine Cleansing, Healing, and Strength or DCHS para sad ni sa atong pagsaulog aning Holy Week o sa atong kapistahan na nasa tayhalin nga 5,508 ka slots pero naapay 24,492 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. 1 month more to go na lang taani kay karon maning Abril 13 ang atong pista. Pero gasige na tagamit ani. Salamat kaayo. Pakpakan sa nato ang namalit ni ini. Nya nata ani 22 slot challenge nga tag 4,400 slot per challenge. Unya nakadawat na sa tag 116 ka 22 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Uy, ang atong DSAP gikan sa 167 atong niaging simana. DSAP ba katong investment slot nga tag 500,000 per slot. Niabot na karon og 181 ka slots. Salamat kayo. Ngano maning atong pakpakan kay makalipay ni natong tanan labi na sa simbahan ug sa katawhan nga mga kabos. Wa taroy update sa atong kumbinto kay nasakit ang atong himos drone. Unya na improve naman atong kumbinto, malantaw-lantaw naman na ninyo diha. Unya kaning ato lang murag na man tingali mga balay na sad nga atong nahimo. Pila na maron ka balay ang nahimo dong? Naabay update. Ika 61 mao na siya before nya after mao na siya, no? Ang atong ika 62 mao na siya ang before, ang after mao na siya. Ika 63 na pa ba? Kana ika 63 nya mao sa na ang after mauna sad na siya. Murag wa na matingi 64. Wa na. Tulo ka balay na sad ang atong nahimo last week. Atong pakpakan ang atong mga panday. Mao ni resulta sa sitio. Nangandoy kog 60 ka balay, karon 63 na ang atong nahimo. Kinsa may nanghatag aning mga sitio nga atong gipang-ayo ni mga gubaon kay balay dinis atong katilingban dinis atong parokya. Dili lang taga-parokya, dili lang teritorial, ang atong lain-lain nga mga nahigugma nato didto sa lain-laing mga nasod sa tibuok kalibutan
Salamat ninyong tanan. Nalipay ang atong mga tao dinhi nga lumulupyo dinhi sa atong parokya sa 5 ka barangay na ay nangalipay na karon nga di na sila matuan sa uwan inig uwan. Maayo na ang ilang paghigda, dili na sila madisturbo sa uwan o kaha sa init o sa abog. Ngano man kay ni give up mo sa inyong ginagmayng amount ihatag na rin sa simbahan pinaagian itong slat-slat. Ginagmay ra ni pero dagko kayog nabuhat na ano'y mga bilyonaryo dili kaayuhan ang gihatag damages. Ngano man kay gihigugma nila ang kwarta dili na ang Ginoo. Muna atong padayonon ang paghimo niini og salamat ninyo nga wa malimot sa pagpalit og slat. So naadias gawas atong simbahan na mga slots diha. Basta naay opportunity to give, give. Opportunity to forgive, forgive. Opportunity to die. Wa na ni sumpay. Din die. Sama ni Kristo, no? Ay katapos ang lingi sa imong tupad. Last na lang gining lingi ing na sugod karon ako na kang pakamatyan. Nasugod karon magpakamatay nako para nimo. Ang nilingi malangit, ang wa mulingi na miligro. Manindog na ta.